Oh, bike review taron guys. So karon no, firebox. Frame mo, carbon kay guys. Carbon. Ang frame. Inner cabling. Oh. Sa Lextay oh, XC. Ninduta. Sinaw kayo. Oh, bike skin. King. Medium niya, size 29, small 29. Firebox. Lami kayo suspension no? Lindot kayo. No. Tay. Naklits yung taig. Ahak. Piskit na. Wag ko kita. Taig yun noon. Muna patanggal sa taig guys. Rub your plates be. Oh, napagyapon. Rub your plates. Oh, awa yung carbon handlebar oh. Integrated. Continue ta man na magpahid. Oh. Integrated handlebar. Oh. Indot kay guys. Oh, ang logo. Oh. Awa logo sa Firebox indot kayo. Yang fork kay Reba ni no? Rakshax Reba. Tiguang na pero panite, di ba? Anagon. Side dumagal. Ya, ihang iStick technology Shimano XT na. Ya, kuha no? Center lock. Ya, stands no tubes. Ya, ZTR na siya, Crest. Sumo na siya niya ang kaning ligid Maxis. Lisa na sa bato. Maxis. Bato. Kana Crest MK3. Sumo na yung kuan. Oh, nindot kayo. Nindot kayo siya na bike ay. Ya, seat post carbonium. Ya, physic. Smooth kay guys. Ya, yang igbeater na oh. Eagle na 32 GX Eagle ang chainring. Pare-pare ba yan? Kani sunod. Paggulis yung bana, Muni hang kuan saan na yung listahan mo rin? 52. Puros tahok. Iya ding hubs kay XT. Mo nang nindot kay tingog day. Saan na yung listahan na yung... Oh, smooth kay criminal. Oh, Saan man nila eh? Tahok. Skili na habos yung beer ba? Pare, mag-convert mag-beer ng tahok. oh nindot ta kayo. GX ni tanan no. GX60 ang kags. GX niya XT ang kags. Grabihan ninduta dagkuha sa chainring oh. 52 ni. 51 51? Ya Traxol boss. Traxol niya boss. Grabihan induta eh. Nya G2 na kuano? Quad piston eh. Lu kuyaw. Nya mo ni ang ride, mo ni the best kay kani siya bike ra ni siya. Yang mo na pinaka rider oh. Kusgan kayo. Oh. Oh, mo na ilan na no? Na. Gwapo kayo bike. Oh. GX. Be ang rider rider oh. Oh. Innocent kay rider. Nya kumusta ang ride ani sir be? Ato interviewon. Alam ba rin pagsugod? Alam. Panglumba ni? Dili na ay pang chill na. Chingchilo. Awa. Chill na oh. Firebox. Mo na nakanindot tanan niya. Indot kina bike build. Maligos puso na gulo. Yan po ang tubig. Yan po ang tubig sa Zipal. lisag bag-o. Hindi kira laba ba yan? Suwa mo na yung bra. Igbiter ay. Oh. Oh. Mo ni pang Battles Itlog. Crank Brothers Igbiter. Mo ni hilas kay ni. Oh. Bisag asa na clip. Oh. Mo na induta sa XT nga kuha ni. Nga iStick sa bag-o kayo. Muna Firebox. Nindot kay guys oh. Okay, subscribe mo kang Artems oh. Artems bike na ninduta.